Labing unang material recovery facility sa Dakbayan sa Talisay gitukod sa compound sa Talisay City Hall. Mga natigom nga plastic bottles imoon nga stoppage sa mga basura diha sa kasapaan. Ang report ni Femari Dubabo. Dinhinagi pahimutang kining natigom nga mga plastic bottles nga basura gikan sa dagkaniyang buhatan sa Talisay City Hall ug ang mga gipang turnover nga basura sa mga tunghaan ug kada barangay. Gipanglain kini kay moong pangsalas sa basura diha sa sapa aron di mulaho sa kadagatan. Samtang kining shredder nga hinatag sa Department of Agriculture gigamit pagaling sa mga dahon ug mga sagbot aron himong organic fertilizer. Aron nga to mga basura ma-reduce na at source, dili na dako ang atong basura ilabay sa ato ang landfill. We hope and I pray nga ang barangay musunod sa ato ang sistema. Mato din Yerves nga gawas nga makatabang kini sa waste reduction sa Dakbayan, posibleng mamahimo usab kini nga livelihood program sa kabarangayan. Kasamtangan usab nga gitukod ang material recovery facility sa likod sa command center. Material recovery facility building. So ang tanang basura anhin na din nato i-deposito. Anhin din ang final sorting. So ang final sorting, ug di mapuno na siya, mas-segregated na gyud ato ang basura tibuok. Kung mahuman ang MRF diha sa Talisay City Hall compound, buot nila kining sundon sa 22 ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay. Uban ni Rinante Quiñones, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.